Publiko gialerto sa Department of Health batok sa mga sakit nga kasagarang manggawas atol sa panahon sa ting-uwan. Matod ni DOH spokesman Dr. Lidon Lee Sui, nga gikatakdang musaka ang mga kaso sa dengue, leptospirosis, influenza, ubo, sipon ug hilanat. Dugang niya nga aron malikayan kini, kinahanglan magmaintenar og good personal hygiene ang usa ka tawo. Giawhag ang katawhan nga mokuha og anti-flu vaccines, samtang gidili sab niini ang pag-agi sa mga bahaon nga lugar. Ang Pag-asa opisyal nga may deklarar kagahapon sa pagsugod sa rainy season dinhi sa Pilipinas. Kaganinang buntag, ang Weather Bureau may pagawasab og thunderstorms advisory. Ang nasod makasinati og pag-uwan ug pagpanugdog sa umaabot nga mga adlaw.